Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa guma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Galaw-gaw, hapit ang nega. Yan okay na gan. May konsensya? Are you using the soap? Huh? Sa manay ng sabon nga na konsensya? Ang kasi po brand rin. Kaya ko, aduna ko'y konsensya. Because me, I have a conscience. I have a parent's conscience. Na lang ko og Adi. Just call me Addy. Addy. Nagpuyo sa may Madaom, Tagum City. From Madaom, Tagum City. Naitabo ning tanan ay Dologinday. This is the story and the all of story of my life. Atong usap ako ka OFW sa Saudi. When I was OFW in Saudi. Nagtrabaho ko dito isip waiter sa kaya Mindot na restaurant. I work mine of one big restaurant. Mine. Isip man, isip. Mag-in-English ko, bag ko matingaman. Doon na ako'y anak. Apan wa kami nakasal ni Gina. I have a warrior child. Just call her Gina. Taod-taod na mo relasyon ni Gina, Dolanday. Yes, after. Ang taon.
after our relationship. Apa ng mga tentasyon, maski naa ka sa Saudi, muapas gihapon. Is the grasshoppers always follow you? Apan, sumunday, grasshopper. O dito na ko nakaila sa Saudi si Lori. I will not expect. I met Lori in Saudi Arabia. O din nagsugod ang gapnod sa mong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Teka, ayaw na pina. Pag binuang ko si Tarta. Gina, ano tayo anak? Magbinuang pa ko. Ano kaya naman magkakaani mo sa ko? Ano sa kuwa, sweetheart? Sweetheart. Parts. Tart, ayoko na, Tart. Bibi, mabalik na si Daddy, Bibi, ha? Kuchi ko. Misog na yung anak ko. Bibi, Kilala ko si Odell. ikis Daddy, Bibi. Tingog na naman. Sweetheart, ha? Basta kay mag-expect ako ninyo. Nimo din ni sweetheart. Ay, kubala ka. Pagpadala ko kwarta para sa tong anak. Anak, may pinakaunang buhaton din nimo. Pag nakikwarta nito, padatigil na yung kudiri. Magpakasal ta pag uli na ako. Uwe! Di nga! Suya ka! Lagi, promise ako na sa inyo. Pantay ka, ha? Lagi, promise ako na. Makasladyo ko nimo. Lagi, balik. Lagi taon ng signboard sa aeroplano. Pag-ayo-ayo ba ya, ha? Bigawan ko din mo sa tong anak. Ati, sweetheart! Ati! Gina, Ati, di ako, Mi. ang awas ko na malakaw na ko. Ati! Pag-amping mo ni baby na rin. Pirmahan ko na daan, Mi. Pantay ka! Bro, saan na yung sultis tong amo, bro? Sabot, bro, eh. Ining amo ako una pa madyo ko ni mo dre bro gamay kabalo ka na akong gibuhat nga pitsakor na din nagtingog og tingga dre bro. Tingog pitsakor panahon ko ni amuhan iba. Baga ang bungot na arabuha, bro, eh. Saan, bro? Ingon siya nga ibalhin na nato ng kamil dito sa naikuan. Ito daw ang tiyusan o kuan ka ng green. Kaya pagkaon daw sagbot kay panaw ka na kay desierto diri o. Bro, di ba waiter? Mata ko nung diri man tayo assign sa gawas. Bro, ang ilang kuan diri bro. Pagbuntag bro, ay wala sa kuan diri abre ang kuan. Kini nga ilang restaurant. Buntag lawig tag kamil. Fight! Ali! Ang bait, ang kakamil! Unsa daw to, Trix? Ingon siya. Ato na tanduan dito. Samtang wala tayo lingaw, magpaaway na tag kamil. Oh, ba? Sige. Ikaw, ano ka, masagpa ko nang nang mo, naglagot na rin ako, bawa kay kag-anso, ha? Kaya na, bro, istugay na lang to ni Camille, bro. Camila, niyo. Camila, bro.
Ay, kabila bro. Bukog naman ni kayo bro. Diwang naman ni kayo. May kumpay dali. Bas, may kumpay dali, bas. No kumbay. Hello? Hello, Ate. Hello? Ate, kumusta na ka dia, Ate? Okay lang ko dari. Kasama na ako nabalitaan nga. Nagpinuang naman ko ng katiya. Wala eh. Nagtarong bida, ha? Paminaw na good. Type Gina, paminaw. Ate, type ko pa. Isikag iwas ako padaan ko ni mo okuan. Laptop kay mag-Skype ta. Wala kayo padala sa kong laptop pa. Magpadala lang ko kwarta para sa bata na to. Unya, usaw na ko kakita na imong naong diha. Pasigain na lang imong kaupan. Wala oy. Sa pagtunan mo sa kuha, may lang babae diri sa Saudi. Kabalo biyagi ko nimo dahil mapakon nimo gibutisan. Adari ta kay kapitor ba ko nimo kuyab, ha? Aminaw. Nagkuha ko na buntis nila. Huwag kang idol sa kong angkol. Ipagod ka, maipon na ako. Gina, ay nang balik-balik ka. Importante, nagkauban. Nag-ipon ta sa mukha ni mo eh. Sabok daw karon ane, ha? At saan ko pagpambabae diri nga bawal man mag-uban ang babae o laki Maumang sa laki Saudi? ka, basi mang laki ka diya. Saan bang ka oy? Libog na naman ko nimo, sa'yo, nadara ba kang pick up kit, ha? Kinahanglan na mo mag-makeup, kainit kay hindi sila to diri. Huwag di ka mag-makeup, lahos imong bukog ang kainit. Kunya, gusto mo ka mauli? Kabalubitaw kang napakoy daw katuig diri. Basta, saad na ko nimo. Paslan ba kayo, uli na ako. Ako diri, kaupan ako diri. So tiyata ka, si Papaberto na lang yun ako kaupan. Luoy na dyan kayo ng tiguangan eh. Promise ha, pakaslan ko nimo ha. Hello, Ha, saban? gusto man yung mong trabaho diya. Balita na ako, marag tanggaluno naman daw ka. Kanahan naman ko sa kong trabaho diri. Mayo, ay, di pag binuha sa mong trabaho ha, maningkamot dyan. Oo, Istrikto ra ba kayo ng amo ni mo? istrikto ko na kung amo yun. Tawa dyan ka Di ba kayo ko mo reply, nagtiksan ko na niya? Sige na, kaya napakit Sila trabaho. kami sa asa pa ni mabutot ng istorya. Yun na, yun. Ikaw, ganun ba ka sa trabaho? Ganahan pa kayo sa trabaho, Dris. Sige. Ingat ka, I love you. Usa? I love you. Sige Kus na. ka pa? I love you. Well, I love you so much. Gusto ko I love you so much yun. Sige, I love you more. Kana, sige. Ingat ka diya, ha? Si baby, ha? Tix. Mag-adobo na sa tabay. Laina na ni si Kao na ning sinapaan ng kamil diri, eh. Takar mga Papa nga kamil. Hindi na, ni. Kaning gwapo ni. Kusahos kato ganing iyang rampa sa kamil. Nami kayo ni. Dahil magay ka tumanig ko. Kasi gusto ni mo. Huwag kayo sudan. Tani. Dali kanyo. Dessert o na dessert. Eh, order na sa dito kang. Kasaptang ko din ko kawasan ko ano. Sabi, Kan dessert pulburon. sungkan. Sige nga, order nito kang. Sige. Joy! Sing. Ruwang. Saan yan? Ano nagtampo? Alagin mo mga lalaki. Pag kumali yung sabak sa kuha, makita mo like ka sabak. Ah, Tris. Wata!
pwede ba hinaya ni Ma'am Tingo Whiskey? Dagang tao ba? Masolbo kayo ka ba? Sorry kayo, amigo. Ay, Bisaya, Marika? Oh, saya yan. Huwag ka kalungog sa kuha. Sinsa na ka, pwede inom-inom lang kamay. Sa pagilo pa na, grabe kita sa kita ko sa kukuyab. Biya ako sa kukuyab. Ano ba? Mani, dati yung picture cellphone. Mani mo uyak? Upaw lagi, nilbok lagi. Kabalo biya kang kahilig kay kong mga upaw. Georgie? Sabi ni mo uyak, bagi. Talawa ng bungot, ala niya o gimingaw wala yung... Ganahan galing kayo ko itong kauban diri nga babae isa. Kaya ito kauban ako ka nurse nga. Nagkoyap siya diri polis nga rabo. Hindi ko na siya gilaway-laway nato pero maagyan siya yun. Tumakba! Rata, tama na. Tama na, ubanan kita. Gusto ka? Balan ko ni mo? Sige, Ki. Sure ka? Iinom na to na yung kaluya kay kabalo ko sa mong gibati. Di lalimbihan ng babae ako. Biyaan mo ko sa una, may antag Japan. Di na, tara na. Mag-inom ta? Oh, lagi, inom Isa na. ka bakit ko, ikaw isa ka bakit mo ka? Oh, sige, ako'y bahala. Mauto siya. Kalista na kag singer, day. Malakot ka ayo. Kapag bitaw, daan po ko sa uyab. Tatog Japan. Kasi mga yabi ay. Parehas na itanig kaintang. Tama na, inang-inom. Nanchuli namang morning. Ayun, nakiubog na ka. San Vicente Light, ay. Ayun, tama na. Patakot pang luwa ba? Ay, nagkatakak ko magluwa. Dili, labi ka ayo. Tama na, kahubog na. Sagot ay pangalan Adi. ni Ma. Adi. Lori, tama na, Lori. Hubog na kayo ka. Anak-anak. Uster. Adi. Adi, ho. Adi sa'yo. Magsasayo naman yung bayanan eh. Gahit ako Ikaw ba? Ayun. Pang nurse rin di siya kagahit kay Glawas. Dali, dali. Ayun, lagi ko pwede. Ay, Kapalo ba ka? Sige ko ka Abdus Kamil dire. ayaw ba? Ayaw lagi. Ayaw ko ka na. Ayaw lagi. Adi di ako ba? Astila ni Ma. Si Lori, bro. Bro, Di man. daan ko palagi, bro. Pag-abot pa lang ni mo, dili, bro. Adarit, tinaligali agin mo. Galing nga gini mo, bro. Dili mo ko. Ano ko to bitong. Pagkat na mo itong mga driver na to, driver na to ng van, trailer niya. Yan na nag-scoot yan. GGB na ba na? Bro. Ses! Wala ko to yung bro. Konsinsya naman ang ungo. Nga naman ni mo tuyo, ah. Siri na, bro, nga ni Piyong ka. Bro, Ses, bro. gibulagan sa kuyab. Nga ako,
hidlaw kay ko sa kung sai sa Pilipinas. Kasi di buhaton ni mo anak, bro. Diyan yung ko ni-believe ni mo, bro. Kapalo ka ng bayana, bro. Pilian kayo ng lalaki, bro. Tingnan ko nga nipatol mo di mo tagagwapo. Mas patingal ako, bro, kung mapatol sa nimo. Kabalo ba ka? Sige, nag-ibid-ibid na ako. Ako sa gibiyado niya, uyag. Hindi rin na siya, sige, ibid-ibid ako. Sorry, I'm sorry. May istorya mo si Lori sa kabro nga kapila daw ka ng uyab niya, kapila pa daw kagibasted. Pigutan ka, bro. Ha? Gusto mo nga, bro? Di, nanguyab daw kang Lori, bro. Nainit din sa Saudi, bro. No, init kayo din, bro. Basted man daw kanya, bro. Ano gawa ni bro, eh? Kung abaga, bro, masakit. Kapag alsa atong kwan, bro. Tungkang ni sa kamil. Ang dito kakadaw ka na, labi nagdi-ka-inspired, kinabasted man ka. Bro, disari ko, bro. Sabi ako, eh. Konsensya naman ko. Lutuan ka na ko. Nindot kayo ni Tiil sa Camel. Ang kasi mga kadali, bawal ba ka mag-uban dari ha? Kabalo ba ka anak? Wala'y nagparabo-rabo man ko. Kansaon. Ay, lagi. Nay crispy pata diri nga paa sa Camel. Nay maskara sa Camel. Nindot kayo ni maskara sa Camel. Pinagawas-gawas pang dila, oh. Sinahuli na ba? Kay Pasensya na ka na, kaya nagkabalas-balas pa ng naong anak. Sige na, uli na kay basing makitaan pa ta dahil preso pa tanduha. Sige na. Iso man, hindi ko mo gawas di ay. Gawas, pagkakaroon, syagit ko dire ron, mabulabog kita dire. Saman mo, gubo ko dire ron. Ha? Ayun, like, baka nabida ni mo eh. Ano itong guardian na silumimbong isog na makain ng sumbong na dahil na. Ayun, Dire pa. Lori, ayaw. Stila ni mo. Lori, case, tama na. Lori. Ay, pilit-init ba kay masanborn ka? Mga ilok. Patdos kaya kung bumagsingot. Sabi mo, gigigdas ka. Dire pa. Wala ba kagagiganahan kay Kuwatong? Insekto. Sikat ka na ng internet. Ikaw ba? Tagda ko ba? Ayaw, lagi ibalik. Kabalo ba ka? Ang katong ninitabo na to, nahigam na ko. Bubalik mga ninang natagam. O sa lagi kong nahigam? Lori, please, ayaw, Lori. Ano kung ano na? Lori, please. Lori. Apit ka pala. Ano na kuha ni kasahon? Kuha ni kasahon ka na? O sige na, babay na. Busy kay ko. Sige, babay, babay. Babay na, babay. O sige na, love you na lagi. Yan na, babay. Anong isa naman ko eh. Nakonsensya naman loong ko. Naging ani man ako si Gina. Naglibog na dyan ko. Napaday kay konsensya. Ano sa man eh? Naku, yung rilo yatag ni mo. Pasensya na kay Kana. Mamayo mo ba din ako Kita mo gugwali doon ng lubin. Rilo na nga ka ng lukay sa lubin. Ayaw na taga-regalo, please. Tama na. Gwapo kayong rilo. Di ba? Lori. Guess what? Gunay, na brand, ana. Guess what? Gusto ka, Adi?
Tagaan pa ka na kong pantalon. Ganahan kay Lori, kanya. anong ginabuhat ba ni mo ni sa kuha? Tungod kay gigugma o gimahal ko na ikaw. Nya, ganahan ka. Lori, Hastila ni mo. ang kuno na ako sa imo, dili ta mamay mong magkahigugmaay. Kung anong nakingon mo ka na? Sexual. Meron na kayo mga anak! Ayoko anapag istorya. Istorya! Istoryahe! Anak ko, naninaghuwat ka na ako sa Pilipinas. Wala problema na. Ano dahil? Minyo ka? Dili marinuon. Kanya naman magulman ka. Ano magulman ka ataw? Ano magulman ka? Lori, please, undangon na nato ni. Dili. Dili na ko ni... Dili ko gusto nga magbuwag ta. Ano dahil ko minyo ka? Dili ko minyo, pero Ano dahil ko nakaikalip eh. Noon sa ba ko sabihin yung gibuhat niya? magpakasal na mi ato. Ano dahil ko mapakasal mo? Wala problema na. Wala pa mga mo nakasal. Ha? Wala pa mga mo nakasal. Wala ba? Okay na kayo. Dili na ko pwede, dili ko mamahay mong mapadayon pa ni. Dili na pwede. Dili lagi na pwede. Lagi sila na yun. Sige na, Ay, kaya ko palaguta ba? sorry kayo, pero dili na lagi ko. Sa di gyuday ka mo gig biyaan gyuday ko nimo. Matula ko. Sige na. Ah! Ade! Ade! Pues, di gusto gyuday ka nga maglagot ko nimo adi ha. Pariya gid mo mga lalaki. Hit and run gyuday mo gusto kong may maspesayan ko. Ade! Ade! Wala naman yung kagwapo, tawanan ka. Ade, malay na rin, Ade! Ade! Gina, Ano mo makapasundo na ako sa airport? gusto kay surprise. Si Bibi, kumusta si Bibi? Wala ko na! Wala pa nito! Ano? Awan na sa yamang! Gina, Ate! I miss you, Ate! ay miss you to mo pakasal na taog ma. Papakasal na ba? Oh, Pues! dito na ta sa kwan. Balik na sa internet na ay kasalan ng bayan. Hits na lang dito, kinapatay 5,000 nighuman. Okay na nimo. Okay na kayo sa makasal na, Ate! I miss you so much. I miss you too! Dali natin maana! Tungod sa akong konsensyado landay, nakig-break ko kay Lori o pauli ko Pilipinas. O akong ipakaslan si Gina.
Gilubong na ako sa limot ang ako mga kagahapon. Kung di na ako gustong kutkuton pa kini. May nalang ka nakaamgo pa ko. Sila na ang ako ginabuhi karon. Nagang salamat. Hangtod sa sunod gayon. Inyong suwat magtatampo. Adi.